23 pesos matag buwan nga pagsaka sa bayronon sa tubig ang ipatuman matag residential consumers sugod Abril 1 alang sa mga konsumidor sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD. Kini subay sa ikatulong hugna sa naprubahan nga 10% supplemental water rate adjustment sa MCWD nga gisugdan sa pagpatuman sa miaging pangtuig. Apan giklaro sa bag-ong General Manager sa MCWD, Attorney John D. X. Lapid, nga ang maong usbaw, walay kalambigitan sa pagsaka sa presyo sa lana. Wala pa ni siya epekto sa tuwa. But, to be honest, no, with everyone here and our viewers, naatay incoming increase, which dugay na ning naaprubahan, na timing lang yun ni aning problema na to. Hinuod, isip pagpangandam sa epekto sa padayong pagsaka sa presyo sa krudo, mihimo sa buglakang ang MCWD kalabot ni ini. So the problem with petroleum, naamantay mga deep well nga powered by genset pa, and we have instructed our personnel na kinahanglan mabalhin na gina sa power. So natay usa nga duha ra man gyud hinuon eh. Pero dako kini konsumo. Ubos sa pamunuan ni Lapid, plano nilang palapdan ang water sources sa Sugbo pinaagi sa pagpangita og pagdevelop og groundwater sources sama sa mga tubig nga gikan sa tabay o deep well. Matud ni Lapid, mas barato ang extraction sa groundwater sources nga anaa sa estimated 15 pesos per cubic meter kung itandi sa existing nga tubig gikan sa mga private entities nga moabot sa estimated 75 pesos matag cubic meter. And we need to blend this expensive water sa in-house na i-produce na mga tubig. So with that, makatabang ni aron ang existing paningil na mo sa mga konsumidor, medyo mo barato siya. And of course, this is for the survival of your water district. Plano sa maong institusyon nga makig-alayon sa mga pribadong individual nga adunay yuta nga mamahimong makakount og groundwater dinhi sa syudad sa Sugbo, lakip na sa Mandawi ug Lapu-Lapu City. Apan dakong hagit alang sa MCWD, mao ang non-revenue water o mga tubig nga wala kaabot sa konsumidor tungod sa mga leaking, pipe burst, metering error o uban pa. So ang water district, we are mandated to shoulder the non-revenue water. Right now, we are at 32%. That's about 90,000 cubic meters per day ang nawala. The estimate is about 6 million pesos ang nawala na mo kadadlaw. Tungod ni ini, planong buhaton nga programa ni Lapid ang pag-rehabilitate sa mga pipes nga niabot na sa 30 ka tuig. Lakip na sa ilang plano ang pag-ilis ngadto sa electromechanical meter aron dili makamugna og tikas ilabi na sa mga commercial establishments. Naamong guminabantayan nga kaning commercial users namo, we are using the mechanical meter. And naobserbahan namo nga dili siya mobasa og tarong. So dako kay alkanse ang water district. Commercial ni siya, so nagnegosyo ni siya. Sa posibleng hagit sa ting-init, gihulagway sa MCWD nga more than ready sa ilang supply sa tubig. Tuyo sab nilang makig-alayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon Pag-asa aron masuta ang kahimtang sa panahon karong tig-init aron mapangandaman ang panginahanglanon sa mga konsumidor. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.